Sa miagi na itong paghisgot, kabahin sa pagtuo, ang gipaambit ninyo nga ang tibuok tao, lihok sa tibuok tao, ang lihok sa pagtuo. Lihok sa hunahuna, sa pagbati, desisyon, o sa buhat. So muna, mugamit gid ta sa atong ulo, intellect aron pagdawat sa kamatuoran. Mugamit ta sa atong kasing-kasing, no? Aron kita muhimo sa tinud-anay nga desisyon sa atong kinabuhi, ang masaligon, no? nga desisyon isip mga anak sa Dios, o ipadayag kini pinagi sa pagampo o pinagi sa pagsimba, o usab kinahanglan nga mapakita nato ni sa buhat kayon pinagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, pinagi sa pagtugyan sa tong kaugalingon ngadto kaniya, o pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Kining pagtuo diay mauni ang atong yes to God. Mauni ang tubag nga, oh Diyos ko, no? Modawat ako nimo. O kini dili lang personal, mahimo di ay pod nga ang muhimo sa maong tubag pundok sa katawhan. Pundok sa katawhan nga mogamit sa ilang hunahuna, sa ilang kasing-kasing, o sa ilang buhat. Unya, kita mga Pilipino, doon natay nindot kaayong kining gitawag og cultural values, no? Cultural values nga usa niini kining gitawag sa Binisaya o utang kabubuton, o sa Tagalog utang loob, no? Unsa man ni nga apil ni sa atong mithi nga maayo ta mutagad sa usa ka tawo tungod kay nakautang tag kabubuton. Pero dili sa tanang higayon, no? Kay pwede mo sa ni abusuhan, pwede mo sa ni gamiton, labi na panahon sa eleksyon, no? Nga sig dili kayo angayan, pero tungod sa utang kabubuton mapugos na lang ta. Pero basically it's the goodness, no? Na sa sulod nato nga mudawat ta sa usa ka tawo tungod kay doon natay kabubuton ug kanang maong tawo doon say maayong buot nato. Kita usab dunay maayong buot ug mao ni usas mga kultura nga Pilipinon nga mahimo natong mao'y atong gamiton sa atong pagtuo. Nga kita di ay dunay utang kabubuton sa Ginoo. Nya ato ni kaugalingong lingwahe, ato ning kaugalingon. Ug sa ingon niya kung pagtan-aw, ingon niya na tungod kay ang Ginoo nagpakita man og maayong kabubuton nato. Dunay lain pod nga mithi ang Pilipino. Kini bitawng hospitality, no? Maay kita mo abi-abi, mausab ni, no? Although mao gyapon usahay sobrahan, no? Nga bisag wa natay makaon, abi-abihon ginatong bisita, no? Nindot kay pagkaon mantinil lang tag buwan, no? Ang mga platong gitaguan mao'y gamiton o niya kita gamit lang plastic, di na lang gani mga kutsara, pero kana siya sobra na kay na. Pero basically ang hospitality pagka mabiabihon Pilipino na nga mithi ug mao ni usasab nga mahimo natong gamiton sa atong isip usa ka katawhan pagpadayag sa atong pagtuo sa Ginoo. Nga kita usa ka katawhan nga maabi-abihon muna nga sayon alang kanato ang maayo nga Dios, ang buutan nga Dios sa pagdawat tungod kay kita mga Pilipino maabi-abihon. O kita nining atong pagtuo nga Pilipino dunay lain nga maingon nato mithi
mahimong tradisyon, mahimong nabatasan. Kitang mga Pilipino gitawag nga Amante Pueblo de Maria. Usa ni siyas mga kinaiya natong mga Pilipinon sa atong Kristohanon Katolikong pagtuo. Nga kita dunay espesyal nga relasyon sa inahan sa Dios. Katawhan nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Naagani tay itawag nato, dili ni siya theological nga pag-relate nato sa mahal nga Birhen. Kundi itawag ni nato kita mga Pilipino mutawag niya og mahal Birhen Maria. Unya mingon pagyud Mama Mary. So dili lang ni siya theological object, dili lang siya konsepto, dili lang ni siya tao nga naa mabasa nato sa Biblia. Alang nato mga Pilipino, kauban sa tong pagtuo ang pagkainahan sa mahal nga Birhen nato. Munang kita sayon og dali nga motawag kaniya nga Mama. Inahan natong tanan. Ug mao ni usa sa lain nga karakteristik maingon natong punga kung unsa ang pagtuong Pilipino. Adunay espesyal nga relasyon sa mahal nga Birhen. Muna nagkalain-lain ang atong debosyon sa mga titulo sa mahal nga Birhen Maria. Gani ang mga ordinaryong tao, ang ilang pagtuo malagmit yun, naghanig ang ilang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mukatawa tingali ang uban nato, biay-biayon tingali ta, wa man nato isipa ang mahal nga Birhen nga Dios, apan nasayod ta ng atong pagdebosyon, paghigugma kaniya, makapasuod nato sa iyang anak. Ang anak sa Dios, makapasuod nato sa Dios. Kay ang mahal nga Birhen, magdala ka nato o kanatong tibuok nasod ngadto sa Dios. Manalangin unta ang Dios nga naghatag kanatong tanan sa gasa sa pagtuo aron ikapaambit sa uban.